Tiyan eh. Tabang! Tabang! Noon sa man eh? Desa do ginawa. Diso di ginawa? Nasa mo ka? Ano? Unsa man ikaw ki? Labaw pa ni sa ki. Nawa ni Kuloy, nawala ang sakit. Tabang! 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 Kita nagtiyan? Pagkuha dito baso ka, tubig ka. Tulat lang ha. Sige tayo tiyan. Sakit pa? Oh, enam niyo. What? Coba dong. Walay himala sa arse. Nasa tae. Pang.